pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ang gugma mo walay pagluban, ang kaluoy mo walay pagkupas. Kani adto ug hangtod karon, kanunay kang matinumanon. Simbawon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Simbahon ko ikaw, daygon ang ngalan mo, ang kinabuhi ko ihalad lang kanimo. Ihalad lang kanimo. Kung muadto ta sa mga dagko nga simbahan or mga Christian nga simbahan, though ato makita diri nga tinuod nga daghan kay mga tao, daghan kay Kristohanon, pero kung ato nang tan-awon sa gawas kani mga tawhana is usahay maglisod tag kumpara sa mga tawo nga Kristohanon ngadto sa mga taong dili Kristohanon. Maglisod tag kumpara sa ubang tawo nga niingon nga diin miila sila nga Kristohanon sila or miila sila nga naa sila'y Ginoo. Pero ang ilang binuhatan isama ra pod sa mga tawo nga wa miila og Ginoo. Ang ilang binuhatan mga batasan sinultihan the way nga maghuna-huna sila og mga bating nga hunahuna, mga bating sinultihan, bati nga batasan, isama ra pod sa mga tawo nga walay relasyon sa Ginoo. Mao na ato siyang tan-awon diri nga diin nga apoy mga tawo nga gamito nila ang pulong sa Ginoo as if nga mao ni siya ay dipinsa para silang kaugalingon para tabunan ang sayop nilang binuhatan. Apan unsa may gisugo, unsa may sulti sa pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo ato ay siyang gamiton dili tungod para tabunan ang atong mga bating binuhatan or mga sayop. Ang pulong sa Ginoo atong gamiton para mahinlo kita gikan sa sayop natong binuhatan. Agin ginasulti ko kaganina nga usahay lisod kay ikumpara ang kinabuhi sa mga Kristohanon ngadto sa mga dili Kristohanon. Tungod kay ang akong punto diri, daghan sa mga tawo nga miilang nga Kristohanon sila,
apan ang binuhatan is mura ra gihapon ug wala sila relasyon sa Ginoo. Apan ang atong paghisgutan karon, maghisgot kita mahitungod sa unsa may dapat atong buhaton para ato pang mailhan ug ato pang mapalig-on ug ato pang mapalalom ang ato ang relasyon diha sa Ginoo. If interesado ka mahitungod niini nga mensahe, palihog ko uban niya ko sa pagtuon sa pulong sa Ginoo ug atong paghisgutan ang buhi nga halad para sa buhi nga Dios. Nagingon ang pulong sa Ginoo, if naamoy Biblia, palihog og abli diha sa libro sa Roma, kapitulo 12, versikulo 1 hantod sa 8. Balikon ko. Diha sa libro sa mga Roma o taga-Roma, kapitulo 12, versikulo 1 hantod sa 8. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, busa, mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahona. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako, sultihan ko kamong tanan, ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon ligdunga ang inyong panghunahuna og hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidak-on sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Daghag mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo og nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa kalawas. Busa, angay natong gamiton ang atong nagkalaing-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga aniya kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtuo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhato nato kini. Ang muhatag maghatag nga madagayaon gayud. Ang mangulo kinahanglan magkugi. Maghimog mga buhat sa kaluoy, kinahanglan magbuhat nga maliphayon. Ang Ginoong Dios nagapanalangin ng daan sa iyang mensahe para sa atoa. Again, ang kaning nga mensahe naanata sa nagasiris kita sa libro sa Roma, ang dinaanata sa kapitulo 12, bersikulo 1 hantod sa 8. Kung ato makita diri ang ginahisgutan, naabot na sa punto nga diin si Pablo naghisgot siya mahitungod sa conclusion sa mga yang mensahe, especially sa practical nga aplikasyon or application regarding sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Like unsa man ang atong pagabuhaton sa ato ang kinabuhi, especially nga tanaw na to nga din maayo na kay tang tao, like tanaw na to nga din tungod kay tanaw na to nga maayo na ta, ang naa sa atong mga hunahuna o naa sa atong panulti or dibakha sa atong batasan, as if nga maayo kay ta atubangan sa mga tao, or as if mas maayo ta kumpara sa ubang tao. So unsa man ang naa sa batasan nato, murag nakasentro na ta sa atong kaugalingon. Mao na ang kani nga punto niini nga mensahe is ato siyang sabton ug atong paghisgutan ang kaluoy sa Ginoo ug ang grasya sa Ginoo. Especially nga din tungod sa kadako sa grasya sa Ginoo, gihatagan ta niya tagsa-tagsa kagasa or gitawag nato og katakos kung unsa may atong pagabuhaton diha sa Ginoo. Nagingon ang bersikulo 1. Busa, mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Agin ato makita diri sa bersikulo 1, mga igsuon, tungod
sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios. Una sa tanan, atong tanawon diri tungod kay bersikulo 1 naghisgot siya mahitungod sa dakong kaluoy sa Dios. Pero asa man siya naghisgot nini? Asa man iya nga gi-refer? Asa man nato makita ang gipakita nga dako nga kaluoy sa Dios? Si Pablo naghisgot mahitungod sa iya mga kaigsuonan, mahitungod sa iya mga igsuon sa pagtuo, mga Hudiyo o pipila niini is mga hintil nga mga Kristohanon. Apan ang punto niini is gipakita na sa Dios ang unsa, ang kadako sa iya nga kaluoy. Apan asa man nato makita niini? Moatras ta o pila ka bersikulo. So naaman ta karon sa kapitulo 12, moatras ta ngadto sa kapitulo 11, bersikulo 30 hantod sa 32. Nagingon ang pulong sa Ginoo, kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Nahimo karong masinupilon sa Dios ang mga Hudiyo aron ang kaluoy nga inyong nadawat gikan sa Dios madawat usab nila. Kay gitugyan sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon aron ipakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Unsa man dinhi ang kaluoy? Kung atong tanawon, ang kaluoy mao ni siya ang mga butang nga wala nato nadawat nga dapat madawat nato. O di ba ka mga butang nga wala nato nadawat bisan tuod takosta nga makabaton niini. Example, nakabuhat kita og sala, nakabuhat kita og sayop, nakapag pasipala kita sa ngalan sa Ginoo. Kani siya dapat nga unsa may dapat atong madawat niini? Dapat nga kung yung tag si Jesus Christ mao namatay nga to ibabaw sa cross, gilansa nga to ibabaw sa cross, mao nay dapat nato. Pero wala nato siya nadawat tungod sa kaluoy sa Ginoo. So kung ato siyang tanawon diri sa bersikulo 30 hantod sa bersikulo 32, naghisgot siya mahitungod sa kaluoy, sa dakong kaluoy sa Dios ni bisan tuod ang mga dili Hudiyo ug ang mga Hudiyo nagmasinupakon, masinupilon sa Dios, apan ang Dios dako kayo yang kaluoy nga gihatagan gihapon sila og lain nga chance sa Ginoo sa ilang kinabuhi para magbag-o sila. O para ilang makita nga diin nakabuhat sila og sayop, o ilang makita nga diin mao ni siya ang dakong kaluoy sa Dios. Nga diin niining panahon na pwede unta sila nga silutan dayon sa panahon nga nakabuhat ka og sala, sa panahon nga kani mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo or mga hintil nakabuhat sila og sala ni anang panahon na ni anang adlaw ni anang orasa minutuha, pwede unta sila nga hatagan dayon sa mao nga silot. Apan tungod sa kaluoy sa Ginoo, wala nila nadawat kini. Di ba sa imuha nga kinabuhi, imo bang na-experience ang kaluoy sa Ginoo? Imo bang nasinati ang kaluoy sa Ginoo sa imong kinabuhi? Nakabuhat ba ka og sala? Nakapasipala ba ka sa ngalan sa Ginoo? Nakasulti ba kag mga bati? Na ba kay mga ginahuna nga mga bati? Na ba kay nabuhat nga bati? Na ba'y tan-aw ni mga dili katakos tungod kay mao ni siya kangilad sa imong nabuhat? Nasinati ba nimo ang grace? Nasinati ba nimo ang kaluoy sa Ginoo sa imong kinabuhi? Nga dapat niining panahon na silutan na unta ka, dapat niining panahon na matagamtaman na unta nimo ang kapait, ang silot. Apan nasinati ba nimo ang kaluoy sa Ginoo? Nga wala nimo nadawat ang silot. Apan ang imong nadawat is ang another chance gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ug mao ni siya ang grasya nga gitugot sa Ginoo nga diin imong masinati. So ato siyang tan-awon sa bersikulo 1, di ba naghisgot ngita nga diin tungod sa gipakita nga dakong kaluoy sa Dios. So ato na nakita unsa kadako ang kaluoy sa Dios ni bisan takos kita silutan, takos kita patyon, takos kita pahamtangan o grabe ka pait nga silot, apan unsa may gibuhat sa Ginoo tungod sa kaluoy sa Dios, wala nato siya nadawat. Og mao na siya ang iyang ginahisgutan ni ining bersikulo 1 sa kapitulo 12 nga diin tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios. So tungod kay nakita man nato nga maluluyon kaayo ang Dios, nakita nato ang kaluoy sa Dios sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi.
unsa may giingon ni Pablo, kamong mga dili Hudiyo, kamong mga Hudiyo, nakita ba ninyo ang kaluoy sa Ginoo? Tinuod nga nakita ninyo. So unsa may dapat ninyong buhaton? Itugyan ang inyong kinabuhi diha sa Ginoo. Sa imoha karon. Nasinati ba nimo ang kaluoy sa Ginoo? Nabati ba nimo ang kaluoy sa Ginoo? Ingon si Pablo, nagingon ang pulong sa Dios. Ihatag ang imong kinabuhi or ihalad ang imong kinabuhi diha sa Dios. Ihalad siya o ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Unsa man ka importante nga diin kumuhalad ta para sa Ginoo kinahanglan siya nga balaan. Kung mayon gitag balaan, nagpasabot ini nga gilahi para sa usa ka importante nga bulahaton. O di ba gikan ka sa kalibutan apan gilahi ka ngadto sa bulahaton para sa Dios. Kung ato siyang tan-awon is mao ni siya. Naay mga prutas nga kanabang mga nindot kayo, mga presko pa kayo, nindot. Apan tungod kay sa usa ka bukag na apoy mga lata nga mga prutas, kung nakita nimo nga naay prutas nga wala pa'y tatsa o wala pa naingon nga nadunot o wala pa naingon nga naman na naanay o nawala ang iyang kapresko, kung ato siyang tanawon unsa may buhaton nato, ato siyang ilahi para dili siya madamay. Mao ni siya ang abalaan. Pasabot niya ana nga diin gilahi kita sa Dios gikan sa kalibutan. Nga diin ang Dios or sa ato ang kaugalingon mismo nga din atong ilahi ang atong kaugalingon nga din dili na kita bilong sa kalibutan. Unsa may pasabot niini? Mao ni siya. Kung nakita na to ang kaluoy sa Ginoo, atong makita nga din ang Dios maluluyon kayo ug atong nakita nga din gihatagan kog another chance sa Ginoo. And the response nga din sa ato ang kinabuhi mao ni siya. Akong ihalad ang akong kaugalingon diha sa Ginoo. Balaan unsa man pasabot niini nga din ato nang kalimtan kung unsa man ang mga sayop natong binuhatan sa kalibutan. Wa nagpasabot nga din moingon ta nga akong ihalad ang akong kaugalingon sa Ginoo pero magpadayon kog buhat sa kalipay nga naa sa kalibutan. Magpadayon kog buhat sa mga sala nga akong ginabuhat. Unsaon man nimo paghalad kung nagpabilin pa ka niining mga butanga? Unsaon man nimo paghalad sa imong kinabuhi ngadto sa Dios kung padayon pa ka sa pagbuhat niining mga sala nga imong ginabuhat? Kung padayon pa ka sa imong nahuna mga bati, sa imong sinultihan mga bati, sa binuhatan bati. Tapos mayngon ka nga ihalad ang akong kinabuhi dito sa Ginoo. Kung mayngon nga itag ihalad ang akong kinabuhi sa Ginoo, that is 100% offer your life to God. Pasabot nga na nga walay gibilin nga din 1% para sa imo nga din mo ka 1% ari ko sa kalibutan mag-enjoy. It is not. Kundi atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, balaan nga din gilahi kita ug lahi kita mao ang lahi ang atong sinultihan sa uban. Nga din atong sinultihan makahatag og panalangin sa uban, encouragement sa uban, dili discouragement sa uban. Ang atong hunahuna is mga nindot nga hunahuna nga din kaayuhan sa uban. Ang atong binuhatan is nindot nga binuhatan tungod kay naatay Ginoo sa atong kinabuhi. Dili sama sa uban nga nagunahuna sa ilang kaugalingon. Mao ni siya ang punto nga diin balaan ang atong kaugalingon kung ato siyang ihatag o ihalad diha sa Ginoo. Balaan og unsay sumpay diri? Balaan og makapahimuot kaniya. So kung atong ihalad ang atong kaugalingon diha sa Ginoo, dapat pod nga diin after na to gi-offer ang atong kaugalingon, dapat po ang atong kinabuhi nakahatag og kalipay diha sa Ginoo or makahatag og kahimuot diha sa Ginoo. Unsa may pasabot niini? Mao ni siya. Nakita na to ang kaluoy sa Ginoo, atong gihalad ang atong kaugalingon, and then atong tan-aw ang atong kaugalingon dili na ko part sa kalibutan, dili na ko ang akong kalipay is wala na sa kalibutan, naa na sa Ginoo. Ug mao na siya makapahimuot kaniya. Ang imong ginahuna is para sa Ginoo. Ang imong ginahuna is ang Ginoo. Ang imong kalipay mao ni ang Ginoo. Mao na ang pangutanan nako is kalipay pa ba nimo ang Ginoo? O di ba ka ang kalipay nimo is naa sa mga butang nga naa sa kalibutan? Di ba ka ang imong kalipay is sa kwarta, sa negosyo, sa imong nga lawas, o di ba ka sa imong nga o sa imong partner sa kinabuhi, sa imong nga husband, sa imong nga asawa, sa bana, sa imong uyab, sa imong trabaho, unsa man.
Unsa man ang imuha nga kalipay karon? Kalipay pa ba nimo ang Ginoo or di ba ka mas kalipay or nalipay ka sa mga butang nga naa sa kalibutan? Mao ni siya ang sekreto sa kinabuhi. Tuguti nga diin ang Dios mao ang imong kalipay ug ang Dios mismo mo'y nasayod sa tanan ug andam siya mohatag sa tinuod nga kalipay nga imong gipangita. Ngano man nga daghan sa mga tawo nangita sa kalipay sa kalibutan apan wala sila tinuod nga kalipay sa ilang kinabuhi ug sa tinuod nga kalipay sa ilang kasing-kasing. Ngano kaha? Tungod kay tanaw magud nila, mao ni siya ang kalipay nga tinuod nga naa sa butang sa kalibutan. Apan pila ka adlaw ni ana mahanaw lamang. Pila ka adlaw, pila ka semana, pila ka buwan ni ana mawagtang ang kalipay nga feel nato mao na to. Ug unsa man ang resulta, mao ni siya ang batasan nga dili ta makontento. Apan, kung tugutan nato ang atong kaugalingon nga diin ang atong kalipay ang Dios mismo may nasayod sa kinatibuk-an natong lawas, ang Dios mismo may nasayod sa atong kaugmaon, ang Dios mismo may nasayod sa tinuod nato nga kalipay. Ug kana siya, andam niya ihatag sa imong kinabuhi. So tuguti sa imong kinabuhi karon, kung feel nimo wala kay kalipay, pangita ang kalipay diha sa Ginoo. Paggamit diha sa bulaton sa Ginoo. Tungod kay do mo ingon ta nga mapakyas man ta si bersikulo 1 mapakyas ta like na mga panahon nga di nakabuhatag sala like tan-aw nato nga din wala na ko na offer ang akong kinabuhi sa Ginoo. Tan-aw nato nga wala na himo nga din balaan ko atubangan sa mga tao and then atubangan diha sa Ginoo. Feel nato nga din nalimtan na nato nga ang atong kalipay diha sa Ginoo. Ayaw ka problema niini. Unsa may dapat atong pagabuhaton para mabalik nato ang kini nga tumong or purpose sa atong kinabuhi. Sa bersikulo 2 nag-ingon, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Unsa gingon? Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona. Unsa man ang pamatasan ni ining panahona? Or pamatasan ni ining kalibutan. Ang pamatasan ni ining kalibutan mag-insist nga diin tumana kung unsa ang imong kalipay. Regardless if para sa Ginoo, regardless if sukwahi siya atubangan sa Dios, tumana ang imong kalipay, tumana ang imong nga personal nga desisyon, personal nga standard, personal nga gusto, kabuta ang tanan para mabatunan nimo ang kalipay nga naa sa kalibutan. Regardless if tumba nimo ang ubang tao, regardless if tumba nimo ang katungod sa ubang tao, tumana kung unsay makahatag nimo kalipay, then go for it. Mao na siya ang sistema sa kalibutan, mao na siya ang pamatasan sa kalibutan. Unsa man, pangitao na to ang kalipay nga naa sa atong kaugalingon. Nga tan-aw nato mabatunan nato ang tanang butang nga naa sa kalibutan. Apan ayaw. Unsa may dapat ato nga solusyon? Tungod kay the more nga mangita tas kalipay pinaagi sa ato ang kaugalingong prinsipyo, kaugalingong standard, kaugalingong desisyon, the more nga mapalayo kita sa Dios. Atong tugutan nga diin ang Dios mao ang atong kalipay. Balikon ko ang Dios may maghatag sa kalipay nga atong gipangandoy. Tungod kay unsa may dapat atong buhaton? Nag-ingon diri ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Ato makita diri nga diin unsa may dapat atong buhaton? Do mapakyas kita regarding sa atong paghalad sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Mapakyas kita sa ato ang atong pagpalahi sa atong kaugalingon nga diin biyaan na nato ang mga butang nga nas kalibutan or mga bating binuhatan sa kalibutan nga diin atong i-focus nga diin ang kalipay nato diha sa Ginoo. Don't get me wrong, wa nagpasabot nga diin biyaan nato ang mga kabutangan, biyaan nato ang mga trabaho, biyaan nato kung unsa man ang mga butang nas kalibutan. Akong pasabot niini is mao ni siya. Unsa man ang mga butang nga mao'y nakabitad nimo palayo sa Ginoo, ato ni siyang bag-uhon. Ug mao ni siya sa bersikulo 2 nga din ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong panghuna-huna aron inyong masuta unsa ang kabubuton sa Dios. Laktod nga pagasulti nga diin napakyas kita kadaghan sa panahon o napakyas kita sa kadaghan dili na maihap kanusa kita napakyas o dili na maihap kanusa kita nakabuhat og mga bati. Apan unsa may solusyon niini? Ipabag-o sa Dios ang atong hunahuna. Ipabag-o sa Dios ang imong panghunahuna. It means ipabag-o sa Dios tanan nimong gihunahuna. Unsay purpose ngano kinahanglan man ibag-o? Para ato makita masabtan unsa ang kabubuton sa Dios. Ngano man di ay? Tungod kay napakyas kita, tungod kay ang atong gituman kabubuton nato.
or ato ang kaugalingong gusto, dili unsa ang kabubuton sa Dios. Munang atong bag-ohon ang atong una para atong makita masabtan ang kabubuton sa Dios. Og ang kabubuton sa Dios kini maayo, hingpit og makapahimuot. Laktod nga pagkasulti, kung may tag maayo, it means nga diin makahataw og kalipay. May tag maayo, it means nga diin wala siya'y sagol nga bati, wala siya'y sagol nga pagkadautan, it means maayo. Hingpit nga din, wala na'y sarang ikapuno pa. Hingpit, okay na. Package na ni siya. O makapahimuot, balikon ako, anaa pa ba ang atong kalipay diha sa Ginoo? O di ba ka nalimtan nato nga din, ang atong kalipay naa sa mga butang nga naa sa kalibutan. Mga igsuon ko diha sa pagtuo, atong tugutan nga din ang kalipay nato mao ang Ginoo. Do tinuod man nga amo bati tag kalisod, tinuod man nga usay wala tay kwarta, tinuod man nga usay masakit kita, tinuod man nga usahay madismaya kita, madiscourage ta, especially usahay masakitan ta si pangsulti subang tawo. Apan wa nagpasabot nga moingon ta nga diin tungod ni ining tanan mao ning rason mapalayo na nung kus Ginoo. Tungod ni ining tanan mao ning rason nga din awako na nanday pangitaw ng akong kalipay sa mga butang nga nas kalibutan. Ayaw. Tuguti nga diin pinaagi ni ining tanan, himuon nimo siyang hagdanan para the more kang nga mopaduol, mokatkat, musaka paduol diha sa Ginoo. And the more nga mopaduol ka sa Ginoo, the more nimo ma-feel ang presensya sa Ginoo. Ug the more nimo ma-feel ang tinuod nga kalipay sa imong nga kinabuhi. Mao na siya nga diin atong ginahisgutan diri sa bersikulo 4 hantod sa bersikulo 8, nagahisgot kini siya mahitungod sa gasa sa Dios nga diin gihatag sa kinabuhi sa tao. Ningon ang pulong sa Ginoo nga diin ang ato ang lawas daghan kayog parte, pero ang kaning tagsa-tagsa ka parte sa atong lawas is naa siya ay kaugalingon nga abuluhaton, pero usa lamang siya ka parte sa lawas. Like ang mata moingon nga ako yung makakita, di man moingon nga ang mata mo yung simhot, di ba? Di pod moingon nga ang atong ilong mo atong gamiton sa pagtan-aw, di ba? So ang atong tanawon diri is daghan og parte sa atong lawas, pero naa siya tagsa-tagsa niyang bulhaton. Pasabot niini nga din kita usab mga Kristohanon is naala tinuod nga diin daghan kita apan usa lamang kita sa lawas ni Kristo. Unsa may dapat natong buhaton para niini? Mao ni siya. If usa lamang kita sa lawas ni Kristo or moingon tag ang ato ang lawas mao ni siya. Unsa may dapat natong tan-awon? Naghunahuna kita para sa kaayuhan sa mao nga lawas. Laktod nga pasulti, if kita ang grupo sa mga Kristohanon, parte ta sa lawas si Kristo, ang atong Ginoo huna-huna isunsaon nato para ma-maintain nato ang kaayo sa mao nga lawas. So ang atong buhaton diri is atong i-improve ang atong relasyon diha sa Ginoo, gatong i-improve ang atong relasyon sa kauban nato sa pagtuo. So ang ginahisgutan diri sa bersikulo 4 hantod sa bersikulo 8 is unsa man ang gasa sa Dios nga gihatag sa imuha. If naa ba kay gasa sa pagtudlo, din tudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo. If naa ba kay gasa sa pagsulti mahitungod sa pulong sa Ginoo, din isulti kini siya. If naa ba kay gasa sa paghatag sa para sa buluhaton sa Ginoo, din hatag para sa buluhaton sa Ginoo. If naa ba kay gasa sa pagkamalumo o naa ba kay gasa sa pagpasabot sa uban, din buhata kini siya in response nga mao ni siya ang imong gift or gasa nga gihatag gikan sa Dios. Ato ni siyang tan-awon mao ni siya. Ang Ginoo mo is source sa tanan. Wa nagpasabot nga mao ni imong gasa mas bintaha ka, mao ni imong gasa mas bintaha ka, mao ni imong gasa mas bintaha ka. Wa nagpasabot niini. Gipasabot niini if na kay gasa nga gihatag sa Ginoo, gamitan ni siya para sa Dios. Like example sa ato karon, if na kay gift in singing or nindot ka og tingog, din ipagamit ni siya para sa buhaton sa Ginoo. Kanta, lead sa pag-lead sa katauhan sa pagkanta para sa Dios. If na kay gifts sa paggamit sa bisan unsa nga instrument, din ato ipagamit diha sa Ginoo. If na kay gift that you are so blessed in finances or in materials or resources, then ihatag kini siya para sa Ginoo. Wa nagpasabot nga diin ang atong simbahan is nagpakaluoy kita nga mangayo tag kwarta sa mga tawo. Dili niini ha. Pero ato siyang sabton is mao ni siya. If ang Ginoo mo'y tag-iya sa tanan, kuming tag kumkum ka ito sa resources nga naa nato, maski sa usa ka segundo pwede kuhaon sa Ginoo ang tanan. Ang kinabuhi pwede kuhaon sa Ginoo, resources pa ka nato. Wala ko ningon nga nang hadlo ko or nagpakonsensya ko. Ang akong gisulti niini is pangita akong unsa ang gift nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi.
tungod kay once nga ato masabtan kung unsa ang gift or gasa sa Dios ang gihatag sa atong kinabuhi, tapos ato siyang gihalad para sa Ginoo, din ato masabtan ang kaluoy sa Ginoo ug ato nakita ang grasya sa Dios, then ato nakita ang tinuod nga kalipay diha lamang sa presensya sa Ginoo. Mo nang I hope and I pray nga din sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi, tinuod man nga diin tinuod man nga mubati ta usahig kalaay, mubati ta usahig kabugnaw, mubati ta usahig mga bati nga mga batasan or di ba ka mga bati nga mga pagbati. Apan wa nag-ingon nga din ato ni siyang ipadayon. Unsa maingon sa Ginoo? Pag-uha ang imong hunahuna ug pangita ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Kumusta man ang imong kinabuhi karon? Anaa pa ba ang kalipay sa Dios? Kumusta ang imong kinabuhi karon? Nagpagamit pa ba gihapon kita sa bulhaton sa Ginoo? Kumusta ang imong kinabuhi karon? Bisan niini nga pandemic, tungod ba kay walay mga church or physical activity, wala pud ta nagpagamit sa bulhaton sa Ginoo? I mean, naghisgot ako mahitungod sa ako ang mga igsuon or kaigsuonan sa pagtuo sa The Living Christian Church or TLCC. Magpagamit kita sa Ginoo. Unsa man ang gift nimo nga naa karon? Ipagamit na to para sa bulhaton sa Ginoo. Mayon tag tungod kay pandemic di ta magpagamit, no. Tungod kay pandemic, the more kita nga magpagamit sa Ginoo, tungod kay the more nga din dapat ato i-reach out ang mga tao nga naa sa gawas. Nga mga kaigsuonan ko diha sa pagtuo. Ako nagaampo nga din ang mensahe sa Ginoo karon. Maga-convince sa ato nga din atong pangitaon ang kalipay sa Ginoo, atong ihalad ang atong kinabuhi diha sa Ginoo ug atong tumanon unsa ang kabubuton sa Ginoo. Ug niining tanan, ang Dios may maghatag sa tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay ug tinuod nga kalinaw nga imong gipangita sa tibuok nimong kinabuhi. Dalaygon ang pulong sa Dios ug dalaygon ang Dios sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Magampo kita. O Dios na ini nga panahon, ikaw Dios among giilang nga ikaw ang Dios nga gamhanan, ikaw ang Dios nga tag-iya sa tanan, hilabi na Ginoo, ikaw ang Dios nga tag-iya sa tagsa-tagsa sa among kinabuhi. Ginoong Dios, tinuod Ginoo nga diin usahay mapakyas kami, usahay o Dios nga din mabati kami kaluya, usahay o Dios mabati kami usahay ang mga bati nga pagbati. Apan Lord, ako Ginoo nagaampo regarding Ginoo sa mga tao Ginoo nga diin nagsuffer sila sa ilang problema karon, o di ba ka naa sila mga gipang bitbit Ginoo nga kabugaton, o di ba ka naa sila sa usa ka sitwasyon nga wala na sila nasayod unsa Ginoo ang kasulbaran niini, o di ba ka nagaampo ako Ginoo sa imong mga kaanakan nga nangaluya, o di ba ka nagaampo ako Ginoo sa imong mga kaanakan Ginoo nga diin nibati sa ilang kaugalingon nga diin ang ilang kalipay naa na sa kalibutan. O Dios, ako Ginoo gaampo, palihog ko Ginoo, hikapa Ginoo ang ilang kasing-kasing, sa gamayng pabor Ginoo naghangyo ako sa imuha, hikapa Ginoo ang ilang kasing-kasing Ginoo, kung mga batuon na kini palihog og pulpo Ginoo, nga diin mobati sila Ginoo sa pagbalik Ginoo sa kainiton sa pagpangalagad, mobati sila Ginoo og pagpangita Ginoo nga diin ang tinuod nga kalipay is ikaw. Tugoti Ginoo nga ang ilang kinabuhi Ginoo, ilang ibalik diha sa imuha, ihalad diha sa imuha, ug sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi Ginoo niining panahona kini amo kini siyang gihalad diha sa imuha nga sa imong atubangan. O Dios, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, ikaw Ginoo padayon magabless sa matag-usa, hatagan nimo kalipay ang matag-usa. O tugoti o Dios nga din ikaw mo'y mahimaya sa tagsa-tagsa na mga kinabuhi. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanang dungog, himaya ug pagpasalamat kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen.